Agoy, kay manghugas ako plato. Agoy, wa lagi sabon. Dudong, ali pagpalit sa sabon, dong. Ali sa sabon. Sige, pagdali, dong. Sus, di kakaon na ng kalaki ni mo, oy. Sige na, pagpalit na dito. Dong, pagpalit sa sabon, dong, kay wala tayo sabon, dong. Dong, Lumpia ba? Mao lagi na, mag-away. Huwag ka, oh. Dili Huwag ka. mag-away. Tawag ka ba? Sugoon ka. Ikaw, dito. Ay, Sabon, palit dito sabon. Ang unsa naman tao ni, oy, sabon panlaba ka. Doktor ko na mo. Ay, kuan. Palit dito sabon. Inaya in town lang, kay imong laway, oh. Ginangan ka ma. Ano, Alam sige ma. na, sa ka na, oh. Alam ma, ginangan ka ma. Wala, Oh, ginangan ka. ka ma. oh. Sabon na, sabon. Ginangan ka ma. Sabon. Uy, datoy, sugo ka. Munggol. Uy, sugo, munggol. Eh. Paggan, kinapamalag. Inya, uli ka pala yun niya. Paggan na ka. Barbilat, Barbie, Barbie, Barbilat, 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 Barbie. Sige, sige, sige. Ito na. Email nga naman. Nakay nane. Ah, katong ambak-ambak. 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 Katugod. Ito ba? Kato sa kato sa iro. Patayin. Ah, kato nang zumbi-zumbi patay. Zumbi patay mongguloid ka. Ay, zumbi patay dira. Nantaba ko, be. Apil ko zumbi-zumbi, be. Kunin ka, wifi day. Wala man. Guloid mo nila siya. Ato na ba? Apil ko ha, kunin ko wifi man. Guloid na. Apil ko. Apil ko. Yay! Apil ko. Guloid lagi ana wa, no? May nabi pasahan tog kuan be. Wifi ba din kunay ka zumbi zumbi. Mapit na 1000 MB na ni. Ano na? Yatag na yatag niya. Dulat ah. Eh, oh, ikaw saan niyo? Ulmina ka, wala ka cellphone man. Kamera, Ulan na ba ulan. Oh, wala ka cellphone. Makigamigo ka na. Riyas na mong duha, mong guloy. Eh, what kan man mo? Hindi ko on rang kalo. Sam ka, kuya? Balik din na. Oh, sige, balik ko. Dula sa ta. Wala, dula ta, kuya. Be. Are kay mo. Ah. Sige, tulot ta. Sige. Okay na. Apil ta ka mong guloy dani ba? Sabay-sabayan na nato na kay kato makinagod. Ato na. Asa man ka connect? Sa wifi o sa hotspot? Ah, sa share it na lang ko. Last your et? Oh. Ay! Sige na. Ay, na nako hero na mong guloy lagi. Nako hero na mong guloy. Ano ka man? Right. No? Kana? Oh, kanaw, kanaw. Kanaw, kanaw, kanaw. Kana. Ah, kana. Kining lantaw ba? Ay, doon na ko na siya. Oh, ikaw ni ikaw man guro ni. Ah, mo managod dong akong kuan igsuon ako nga murag dragon. So, dragon di yama Ato yama ba? man ka. Katong murag naog Dragon daw ba di? Hindi oy. Basta oy, kuan daw, para siyang naong og kuan ng mga leon, dinosaur. Sana Manila Zoo, ang leon, dinosaur, ang dinosaur. Mo man itong gidula mga kuan. Kay kontra ni Sumbi man. So, go. Oh! Ya, kapitya. Dito dai. Kinsa yun ang bata uy? Lagtan god. Ilak mo lagi na siya. Kinsam ka dong? Oh, wala kay mo ila ko. Sir, man ngila ba na? Uy, nga, isa man na oy. Tarunga punay mong naong oy, simbula wa. Oh, lain kayo. Kay man sumutok sa mama na ha. Ganina raman in taon to kong anak. Uy, Ginoo ko sao na lang man eh. Uy, kinaabot ay. Ano na lang man. Ay, Lore! Gaya ni, uy. Oy, unsa mo maring? Ako ito yun mo. O sulod ring abri na siyang ganghaan ring. Okay. Sulod lang ring. Reng, imong bata dito, Reng. Nagilaka dito, ato dito. Kaya sila ka ba to sila? Mao ba ring isugo man to nako ring. Panto ra kay ganina ra tuwagin mo uli. Anton sa nato ring kala. Sabit lang. Asa dapit lang? Ay. Ang dapit. Tara siya, Reng, oh. Ako'y tanawa do. Ay. Wa pa nga kauli. Pero sila duha ako. Sila may gadulaan na god. Paglabay na ako kay ganina. Kasi kaaway. Uy, mauni ron. Nga mag-iingat ti kag pagpalit. Dayon, gakuyog-kuyog ka na sige dula-dula. Sige, linawin na. Dali, pagdali. Ano daw, uy? Away, man mo yung gagalingon noon. O, tanawa, mauni ron. Mauni na hitabo kay singari og gula. Ilak ha, ilak ha. Goy, ilak ang mongoloid ha, mongoloid. Eh, sa prank man, kay dili man ko masugot ni mama kay ako may kay Gawa, yaks. Sige, he. Gahi daw siya malam ha. Gahi, be ako. Siya ma. Ay, gahi dahil ka. Ay, gahi dahil ka, ha? Gahi, be ako. Action! Oh, papalit sa sabon. Aron, mahuman tayo, manghugas ko kong plato. Unsa man na ang laway? Koreng. Mao ni ron, natumban ang okra. Action! Kapoy kayo ni nga, monggol, eh. Karon, mag-shoutout ko ni Nicole Shelo Robio. Shoutout kay Madam Daphne King 1, Ethaniel, kay Bottomless na sinabihan ako na wala akong talent. Yes, kay Madam Jamalia 56 from Calamba, Laguna. Yes po, kay Sir Alwazer de la Cruz and kay Sir Jello Calcin from USA. Hello sir, shoutout sa inyo dyan. At saka sa Cagayan de Oro At City, saka sa kay Mabang sa ni GT. Sir Vincent Palandakan, ang amigo. Shout out ko ni Sir Vincent Batukan. Shout out kay Ryan Makas. Anika Plaza. Liana Laligdig Balawag. Angelinos Real. RJ Review Photo. Shoutout din kay Sir Carlos from Spain and kay Marian from Tagum, Davao del Sur. Shoutout ni Kwan. Shoutout Lady! Marian. Marvel. Taga Marvel po si Mama Lam. Bye-bye! Shout out kay Shout out. Shout out ko kay Rizal Moreno. Shout out. Shout out kay Ate. Shoutout sa akong crush sa muang nga wala na gidin man ako bay. Shout out di ay sa akong mga friends sa TikTok na naibog na ako. Ay, sure. Ay, alaga. Ano siya, pwede halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali ah, cutie going na. Ano siya, gimme nga lang siya.